Kumusta ka? Ang hinaot ko nga unta sa imong kahimtang karon, okay ra ka. Pero kung dili man ka okay, kidaghan ka ginaatubang ng mga problema. Unta kini nga verse nga kung i-share sa imuha, madasig ka. Ngam pa dinha sa libro sa Jeremiah 33 versikulo 3. Ang Ginoo nagsulti di lang ni kang Jeremiah ug nagtuo ko para pud ni sa imuha. Ingon pa siya, sangpita ako kay tubagon ta ka. Ug ipadayag ko kanimo ang kahidbulungan ug katangalahang mga butang nga wa pa nimo nakita. Imagine nimo higala nga ang Dios nag-andam og tubag para sa imuha. Pero dapat na kay buhaton para sa iyaha. Dili magsakripisyo kundili musangpit ra. Kay mao na iyang giingon sa imuha, sangpita ko kay tubagon ta ka. Busa kung bisag unsa man ang problema nga imong ginatubang karon. Unta imo ning masabtan ug masayran karon nga ang Dios nga imuhang ginasimba ug ginaalagaran, Dios nga motubag sa panahon nga naa ka sa panginahanglan. Sangpita siya ug di kaniya balibaran, kay andam siya motubag sa mga pagtuaw sa tanan nga moduol kaniya nga nahigugma. Busa igsuon, akong amigo, akong higala. Sangpita ang Dios kay tubagon kaniya. God bless.